Straight to the point. Okay, mahigala sa pikas bahin atong pagtagad mga kaigsunan kay daghantag mga issues nga atong hisgutan ron. Si Congressman Miao, Congressman Kiko Barsaga, gianggaan ni Congressman Miao kay magmiaw-miaw man ni mga higala. Mura na katong kantang miaw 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 miaw. Kaya kita lang ikaw katawa mga sukit ng paminaw. Usan ni sa mga Gen Z ba? Sa ilang generation karon nga mo sulti gyud, mo padayag gyud, mo express gyud sa ilang mga higalang na obserbaran. Diha mga higala sa tupang gobyerno. Bata pa ning maong congressman. Usan ni sa mga bata, kisa man mga batang congressman na kanay si Barsaga, kini si Libiste. Mga bata pa ni, anak Lorin Ligarda ba? Pero lahi man sa mga batanon gyud sad. Wa pa siguro kay matakdi ni mga higala sa wa pa siguro matakdi sa mga tiguang nalinha nga grabe kayo nga mga banggiita na mga higala sa kwan. Mga banggiita na mahigala sa hisgutanan sa kwarta. So kinis Kiko Barsaga usanis mga bukal nga para niya mga higala medyo wa naman ni magka dimao ni dagana ron. Ato ning tagaagpagtagad mahigala. Kay unsa to'y giingon nila nga ilang gidisiplina mahigala ang si Barsaga tungod kuno makaigalaan sa ang iyang aksyon kay nuno mo siya mga panulti, iya mga actions, iya mga post mahigala sa Facebook. Unya ingon siya mga kaigalaan ang Ethics Committee bisigaron gyud kay magsigig panaway mahigala sa administrasyong Marcos. Straight to the point. Daghan sa mga panaway sa corruption sa gobyerno. Niingon ang House Committee on Ethics. Bata pa ni Congressman Barsaga, 27 anyos. Asa may maguwang kaila ni Kwanday? Si Leandro Libiste mas maguwang niya. 32 years old, anak ni Loren Ligarda. So, matod pa may imbisigaran ni kay grabe man og mga panaway sa gobyerno. Panaway sa administrasyong Marcos. So niingon ang House Committee on Ethics. Ilang giimbisigaran, nga ang ilang mga higalang desisyon miingon nga ang action kuno nag-reflect negatively upon the dignity, integrity, and reputation of the House of Representatives as an institution of the members of the House individually and collectively. Matod pa ining abalos may gala nga maoy ilang chairman sa Committee on Ethics. Nga kuno ang binuhatan kuno ni Barsaga, labi na niya sa panaway sa gobyerno, nga kuno mga higala nag-reflect kini negatively sa dignidad, integridad, o reputation sa House of Representatives. Sa kay reputation na nila? Yagi tala ni kato katawa ha kay kadto bitaw saldi ko mga kaigalaan mo magito imbisigare sa House Committee on Ethics. Wa gyud, wa gyud imbitara mahigala og inquiry nila, ilang investigation, wa gyud. Ang to ni-resign na lang saldi ko. So kay ma-resign naman wa na mga higalay wala na. Dili na siya mga higala under sa Committee on Ethics. Wala na jurisdiction kaya ni-resign naman. Si Lacson pod, medyo nag-usap-usap ng ilang atlas abante ng ilang kalaki ron. Dito sa Senate pod, Blue Ribbon Committee, nakaroon na ba ito Lacson na ini? Hatag na sa statement, okay. Primero, gipangutana sa imbitaron ba ni Mosaldi ko? Sa dili kay naman tayo interparliamentary courtesy. Ang Senate dili makaimbitar mahigalas congressman kay courtesy kuno na unless ang usa ka congressman may mo volunteer og adto mahigala sa Senate. In the same way, ang mga senador dili po na mahigala imbitaron dito sa lower house og dunay mga investigations unless ang mga senators mo voluntaryo pag-appear dito sa investigation. Straight to the point. Mane sulting Lacson sa dili na maimbitar saldi ko. At that time wa pa na mahigala mo pagawas o mga video saldi ko. Sa diha mga kaigalaang niresign na saldi ko, di na wala na interparliamentary courtesy. Niingon na Lacson mga higala nga
O sige, imbitaron ta lang niya to naman sa gawa sa nasod. Nakaminson siya na nga i-zoom si Saldico. Straight to the point. Kaya kanagong mag-testify ka pinagig zoom gigamit na mga naron sa korte. Ako kasuway ko anak mga kagalaan nag-present og witness nga pinaagi og zoom online. Labi na panahon sa COVID. Imong kliyente to alas layo mga kagalaan. Importante lang nga moadto siya mahigala sa atong embassy dito, embahada dito. Manumpa dito mahigala maka kuan siya. Pwede siya makatestify. Online hearings ato pag COVID ng uso gina. New Zealand, mga inana nga mga kuan, Australia bisag asa lagi. Basta kay kanana ang mudawat atong korte ana. Sa ingon lakson mahigala nga okay, online lang, Zoom ni Saldico. Pagkabantay mahigala Saldico nga ni una na mga kaigalaag hatag og video. Unya ang video ni Saldico mga kaigalaan kay against Manny Marcos. Pas si Lacson na kayon, why probatibal ito? Ora ni mga higala, gwa na, ang narrative mga higala sa mga tawhanan, nag-usab-usab na. Og nagduda ko nga, kini mga higalang narrative sa Malacañang po nga nag-usab-usab na, di man po sila lagi mga higala maka-usa og ilang tubag, kay kini Saldico sad, iyaman sad gi-chap-chap ng iyang video. Medyo may pagkamarukoy masad Saldico mahigala bitagi kausa raw tato niya aron makausa ang tubag. Ang pirmirong video Saldico si Lacson mismo mahigala maoy nangatarungan nga why probable value. Kay wa man, nya imposible ngano man gyud kunong 100 billion imong i-insert dito sa kuan sa Bicam nga pwede man na dito sa NEP. Imposible. Sus, gikaduhaan mag-video Saldico, isa di gani ang resibo ay, di ay may ebidensya, matod pa niya may ebidensya, may resibo, at may mga malita. So, pagsusi pang Lacson, tinuod, bigay doon ay insertion. 100 billion isa, naa di ay insertion, pero why labot sa BBM, ang labot, kanas pangandaman yun, kanas sa sikuan, bilasami. Naunsa na ning kalakiha? Onya ang Malacañang ron, wa kita taga tinuod nga husay nganong niresign to si Bilsamin og katos pagandaman. Hanto don limong-limong kita may gala unsay gitinuod nga katarungan. Nagduda ko nga medyo wa na makauyon ini si Kwan, DPWH Secretary Babe Singson, duda ko. Daw dili siguro matuon niya mahigala unsa kay gipahimo niya nga dili na niya matuon. Ato ni tagag pagtagad niya kini si Congressman Balsaga mahigala ato tagag pagtagad. Unsa man ni ang mga legal implications kay ang House under sa atong constitution do na sa ilang kaugalingong rules kay independent man sila mahigala, no? Makadisiplina sa sila membro. But ang question karon makadisiplina sila ni ining membro nga dunay usa ka congressman nga igo ra mahigala nag-exercise ang constitutional rights sa freedom of expression nga provided po sa constitution. Kanimo itong i-discuss nung taon-taon.